Nahubog ka, Sam. Nagidam ko masam Sam. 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 Uy, nahubog man eh. Sam. Nahubog ka, Sam. Pag sure diha, Sam. Sam, mata na, Sam. Kay mulakaw na ko, Sam. Natulog ko, Sam? Or nagpatulog-tulog na ka kay imong gigisi ang bag nga akong gipalit. Sam. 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 Uy, gidam ko. Gidam ko ang earring. Siya buhat niya eh. Wadi ka natulog di ay. Wadi ka natulog di ay. Patulog-tulog ra ka. Eh. Patulog-tulog ra ni ay.